mga goy! Welcome to a new episode of the Bugoy Explain. Karong adlaw, akong explain sa inyo kung nganong naay nipple ang mga lalaki. Bitaw sa, dili man unta mi magpatutoy, pero nganong naaman mi nipple? Actually mga goy, tungod ni sa atong development sa sulod sa tiyan sa atong inahan. Kitang mga tao or mostly mga mammals parihar tag genetic blueprint. Pasabot nga parihar tag pattern sa pagdako or sa pagdevelop, and then maginahinay og develop ang atong lawas kung magkadagko na ta. Sa mga unang simana sa pagbuntis sa atong inahan, ang male ug ang female embryos nagsunod ra na og the same pattern sa pagdevelop sa fetus, which include the development sa ato ang nipples. Pero after 6 or 7 weeks sa pagbuntis, naay gene gikan sa Y chromosomes nga mag-usab og ang rason para ma-develop ang testis, which is ang ato ang itlog. Kani atong itlog mao ni ang gahimo og sperm ug nagproduce pod og testosterone. Wait sa, unsa din yung chromosomes? Kaning chromosomes mao ni ang molecules nga nagdala sa hereditary information gikan sa atong height, color sa atong mata, color sa atong panit, porma sa atong ilong. Diha na store ang hereditary information sa chromosomes. So kaning chromosomes mapasa ni sa atong lawas, mao nang pare-pareha ta og naong sa atong ginikanan. Para mahibaw-an ang gender sa usa ka tawo or sa usa ka bata, naatay gitawag nga sex chromosomes, which are referred as X and Y. Ang ilang combination mao ang makapadetermine sa gender or sex sa tao. So, typically mga goy, sa mga babae, naa sila'y XX chromosomes. And sa atong mga lalaki, ang naa sa toa is XY chromosomes. So, basically mga goy, kita nga naa pa sa sulod sa tiyan sa atong inahan, na pormata as XX chromosomes, which is babae. But sa akong giingon ganiha, nga naay gene sa Y chromosomes nga mausab ug mag-develop sa ato ang itlog. After ma-develop sa ato ang itlog, ang male fetus magsugod na siya og produce og testosterone about 9 weeks sa pagbuntis. Ug diha na pud magsugod og usab ang genetic activity sa cells sa atong bunal ug sa ato ang utok. Kung gipanganak gyud tag lalaki, mausab gyud na atong lawas sulod sa tiyan sa atong inahan. Pero ang nipple naa na gyud na siya permi diha, bisan pag wala siya gamit. Di gyud na siya mawala. Ang hinungdan ko nganong dili mawala ang nipple sa atong lawas kay tungod dili siya sagabal sa ato ang lawas. Like dili ta kinahanglan kwaon siya ba? Like okay ra siya naa diha, pwede ra siya naa diha. Pero para sa kuha, gamit gid ang nipples pampagilo. See you on the next episode of the Bugoy Explains.